Tuan na nasuguan na po si Kuyang palitog napkin. Pre, pagi ako, pre, wagin ako, pre. Oo, sige, ito na lang sa mga jipre. Hala, ibaba na si Kuya oh. Luoy raman yung taon ni Sidya. Sige rag trabaho, sige rag bilar. Jipre! Alin sabi? Nah, kitawag na po ni ate. Mura jig mag-away na po ni silang duha ba? Sa duwa sa kubi. Dali na ba? Ah, bagto pagit ang mata, sugo Dali, ako. na. Liha, oy! Sige na ba? Basta ko yung isugo. Palitis ako. O sa palitin. Palitis ako to tindahan o napkin ka. Nah, tuan na nasuguan na po si Kuyang palitog napkin. Di ko tabi. Kaya kay gidugo na ko. Pag ko na ganito si mong pitaka. Sa muka pa, Sige na ba? Pagmata na to ba? Hala, speaking og gisugo, gisugo man day kung mamag magluto. Awal maganik na. Grabe, pali Jeffrey. Unsa? Murag pamilyar tawana ay. Mr. Lim, yun ni oh. Pre, pagi ako, pre, wagin ako, pre. Ay, sinikiligay sa kuha, kaya naka-atraso. Atraso? Oo, atik-atik, pagkatik-atik. Kaya nung kayo sa Cebu? Sa Singpang? Cebu sa Singpang. Wala pa ning bayad. Nah! Limbarak na lagi jipre. Marag naisahan ka dyan daan eh. Napatay. Oo, sige, pagkatik-atik na po. Ay, katulad di ay. Ay, free na ko, bi. Ngunaan, di mo ginahitabo, pre. Kay numdum ka, di ba nag-away, misa kong sae. Yan nilakaw siya pinakalit mo itong giapas. Nyawaman ni balik, kay grabe naman na mong away doa. Ha? Ano to siya? Ay, tempa. Ako sa ngatuon ha. Light! Daghan pa kang explanation ba? Wag ko labot si mong away. Bayari ko, be. Bayari ha. Sige. Oo, sige na, bayarin ako. Kadali lang. Siyempre, napilin sa balay. Oo, atik-atik na po ba? Ang napilin lagi sa balay akong itiin. Di, ani na lang. Paabot lang sa direpri ha. Kay baon na kong itiin, mag-withdraw ko. Bantay ka ha, Lagi, bantay. babot ako, kadali lang Bantay kayo. kayo ng wiskamon po. Dili, lagi. Duda yun kayo. Ginaganan, oh. Gaya asap to. Gaya. Pila nakauras ko ng buhat din ba? Grabe itong kaya. Daan ko ba lagi? Unsang puntaw ka na. Hoy, jipre! Unsang nani mo? iPhone ba dyan na ha? Pero tira ba mahala diya? Gutik mo na, gutik. Oo. Duwaan ng cake. Mahal na po na jipre. Lagot ikaw, Mr. Len. Ay, bungot ka. Oo, sige, ito na lang sa mga jipre. Ay, dali. Magsturyata na unsa man ka. Alam nga, naglagot kay kuno. Nakita man ni Mr. Len dito. Unja? Kaya nung ba ito sa Singpang? Sa Cebu? Cebu. Atad mo nagmaghugas na pugunan ni mo. Ah, katong giilan tani dya. Oo. Oo, kado kay... Ako sige paninglan. Kunya wa ko niya bayarin. Ingon siya nga mag-withdraw ko niya. Hantod ka ron, wa pa ni balik. Medyo na kayo na. Wala, gusto ko mabalos. Ah, nakoy na. Kung sa man?